Temporaryong naundang ang biyahe sa mga bus sa Davao City Overland Transport Terminal nga paingon sa Caraga Region tungod sa gipatumang mga lockdown. Samtang hugot sab nga health protocols ang ipatuman sa terminal. Ugaling mabalik na ang operasyon sa mga bus nga biyaheng Manila to Davao ug, -ug vice versa. Si Regine Lanuza sa report. Andam ang Davao City Overland Transport Terminal o DICO sa gikatakdang pagbalik sa biyahe nga Davao City to Manila ug vice versa. Sumala ni DICO at Manager Isa Yusof Han ay ang mga pasilidad o health protocol sa terminal. Dugang niini kung hingpit nang mabalik ang maong biyahe, gihapon sila sa City Health Office alang sa mga posibleng idungag nga health protocol. Apan sa kasamtangan, wala pa petsa o guidelines nga gihatag kanila alang sa maong biyahe. Ingon when it comes to our amenities and facilities here in Digot, as well as the health protocols na amandiyod permit, it's because uh, before the pandemic, na amandiyod ta ka ng biyahe going diha. Samtang, sukad ni itong nakalabang simana, temporaryong naundang ang mga biyahe padulong sa nagkadaiyang lugar sa Caraga Region. Rason sa mga bus company ang pagdeklara o lockdown sa mga lugar sa Karaga. Busa, wala pa biyahe karon sa mga bus, paingon sa mga syudad sa Butuan, Tandag o Surigao. Kanyang padulong sa Tandag nato o sa Surigao, nag-lockdown po ang maong area, so ang ato ang mga bus karon wala na nagbiyahe. Yes, for Caraga. Sa kinatibukan, anaas sa kapin 300 ka mga special permit ang gi-issue sa LTFRB 11. Alang sa mga bus nga nagabiyahe pagawa sa Davao City apan tungod sa nahitabo sa karaga o guban pang mga ruta ang haminos ang pasahero, karon ana alang sa kapin 200 ang nagabiyahe pagawa sa syudad. Regine Anuza, para sa bayan.